Di ka ba? Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Bulag. Iiyak na yan. Iyak mo yan. Di ka ba? Di ka ba? Di ka ba? Di ka ba bulag? Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iyak na yan. Tira ba? Tira. Tira. Trabay. Tira. Ikaw na. Ay, Ikaw kay maruka. Ikaw kay maruka. ako na. Ibungan magkaloy, mula kang magka. Wow, uy. Iiyak na yan. Mula kang magkaloy. Inhala kang kaway, lakang ngayloy. Ako na kauna lang. Bantay ba niya? Dia man to. Bungan nga loy tap. Baka ba bulag? Bungan mga loy. Ikaw na tira kay maro man ka maro. Tira mo na. Bungan nga loy ap. Ay, hinto ka. Bantay na. Kumpuno ka ng kuya. Onda loy. Iyak mo yan. Iiyak na yan. Iyak na yan. Ay, dagan mak. Iyak na yan. Bantay na kang loy ap. Kumpuno ng kuya loy. Iyak mo yan. Iyak mo yan. Nilak. Dagan. Nilak. Namjapin. Ilang bungan mo kami?